Dad. O, gini mo ko department store ang inyo balay. Ako mga baligya. Kag ari pagid nan kag ara pagido. Ang ring holder gintistingan ko. Ay, hindi makita. Virgin. Good morning, ani ka, Daddy. Morning. Mao, si Kuya, recess na. Huh? Dito ka lang sa Romaric, Mahaw. Ano na nga, wala ginagawa. Sige na. Nung sam na nga. So, ano, pag-apo lang isok-sok, may pakad na. Grabe, yamang kasi. Kuya, pagpungko, Daddy. Say mo, chair. Pungko, pungko. Gapa mahaw ka gabi na yung tindo. Ay, na Bal, ayan na. Naglagaw po sa libong. Di ka muna kadto. Ha? Di ka muna kadto, bog. Pinakute. Ha? Stick, oh? Sing. Na. Amon sudan. Talong. Torta kag uga. Yeah. Pero gampang snake. Alas 4:45 na, alas 6 na. Pero may maiisanag pa. Pampang ko lang sa danay. Good night, Dad. Take care.